and know that I am God. I am with you for all eternity. I am the one who took you out of miry clay. I redeemed you, I took your sins away. I am God, there is no one like me. I am Lord, I reign in majesty. I am your God, my child. Just believe in me. Be still and know that I am God. I am with you for all eternity. I am the one who took you out of miry clay. I redeemed you, I took your sins away. I am God, there is no one like me. I am Lord, I reign in majesty. I am your God, my child. Just believe in me. Grace and peace sa makausahan sa diha kaninyo, mga kaigsunan, mga katawhan na naminaw karon. Naging linggo, naghisgot ta nga si Jesus is a real God. Kay as God, i-appear siya, as man, i-appear siya, kay God man si Jesus Christ. At sa iyang pinaka-nilingig kay nakaaway, mamao si Saul. Si Saul may usa ka tawo nga grabe kay kailab sa iyang reliyon, nga iya yung ipanghimo nga ang tanan nga ni wala na musubay sa ilang reliyon, iyang igupod o ipabutan niya sa prisuhan tungod sa ilang pagsulod ni Jesus Christ. O ang iyang personal encounter nga nibawa nato last Sunday, nakahimo gayud nga nausap gayud si Pablo sa iyang pangunahuna, sa iyang pangandoy, sa iyang mga timuha sa kinabuhi. Kay gikan na nahimo siyang kontra or opponent, nahimo siyang alay, kaabag na siya ni o kabig na siya ni Kristo Jesus. Kung makita-an pa gyud nato later on sa iyang mga sa mga panghitabo sa kinabuhi sa Book of Acts na gigamit jud siya sa Ginoo nga masangyaw gayud ang ebanghelyo sa ngadto sa mga Gentiles o sa mga pagano sa kanato. Nagkarong buntaga o karong adlaw, continue ta sa pag-tanaw sa proseso sa pagkakabig o sa conversion process ni Saul. So, pwede ta nga mubasa in Acts 9, verse 6 to 9. Chapter 9, verse 6 to 9. Isulti si Jesus niini, apan bangon og lakaw ngadto sa syudad, ug didto sultihan ka unsay imong buhaton.
Ang mga tao nga kauban ni Saulo nang hunong nga wala makatingog. Dadungog nila ang tingog apan wala sila tao nga nakita. Mibangon si Saulo o gibuka niya iyang mga mata apan dili na siya makakita. Busa ila siyang giagak o gidala ngadto sa Damasco. Sulod sa tulo ka adlaw, dili siya makakita ug nining panahona wala siya mukaon o moinom. So ang title sa atong pagtulunan karon nga is part 2 sa Jesus is Real. Ug dinhi gitistingan niya si Saulo sa iyang gayong pagpailaw sa pagkaginoo ni Kristo Jesus. So dunay tulo ka buok butang atong tan-awon ang isip outline. Number 1, gitistingan ang pagsunod o pag-obey ni Saul. Verses 6 to 9. Una, gitistingan siya sa mando sa Ginoo kung musunod bagyo siya. Yan, natistingan siya kung musunod ba sa mando sa Ginoo tungod sa mga pagsulay nga iyang nahibagat. Ikaduha, wala rin ikatunto is numao nga makita na nga si Saul nagpuyo siya for 3 days, in oblivion siya for 3 days. So, sermon na to point number 1. Gitistingan siya pinagi sa mando sa Ginoo. So mo to nga atong ibawaan nga ang super duper kaayo extraordinary light nga nidasmag ni Saul nga mao si Jesus Christ, nakapasyak niya, no? Nakugang siya maayo nga ang confidence niya sa iyang kaugalingon, ang iyang tanaw nakabot ning kalibutan na kay minig man siya nga estudyante. Ang iyang mga koneksyon sa mga labaw mga pari, ug labaw sa tanan ang iyang kadasig ug sa iyang gugma sa iyang reliyon. Mura sila og mga balili nga wala na natanong dayon sa yuta nga paghaguros sa hangin, nangawagtang, they were blown away. Nakahimo niya kini. Tungod ni ana nakahimo niya nga mangutana siya, kinsa ka? Kinsa man ka? Okay? Yan, si Jesus nitulti nga, Saul, ako ni, si Kristo Jesus, kami mo makong gilutos. So still, nakita na to sa lang translation, daghani nga translation, ganingon na nagkurog siya. Ya, gang kayo, imagine ka, siga dito ng iyang mata. Nga, o sabi akong buhaton, Ginoo, mao ang iyang na-respond sa pag-ingon ni Jesus Christ, ako ni Jesus, imong gilutos. O sabi akong buhaton, Ginoo. So, makita na to ang immediate change sa iyang pangunahuna, sa iyang debate, sa iyang mga panglantaw. Nya, at the same time, na-shock siya. Usually, ma-shock siya katingong, no? Muna na itong nakita sa mga gwardiya dito na makita na mura sila butang, mura sila bungol. Kaya kanapitang maigo, madasmagan, malingkod, kanadasmagan niya. Uy, okay ka. Purang patay. So, si Saul, in his part, wala siya mahimungin, anak. Kundili, napaniya ang iyang saktong panghuna-huna. Nga lumunta na siya, unsay buot nimo ipabuhat nako, Ginoo. So, makita na to nga, ang personal encounter ni Saul na to sa Ginoo, naka-change sa iyang tinuod nga kondisyon sa heart. Remember this. Ang atong kasing-kasing, mauman yun ay tumong o tinuha sa Ginoo nga mausap. Yan yun ang baguon. Gahi, tig-a, makasasala, ganahan og sala, lamian og mga duwa nga dili maayo sa mata sa Ginoo sa tao, yan yun ang usbon. Nga lud-on na ta sa atong mga gipangbuhat. Di na taganahan sa atong mga giganahan sa una. Mao na ang mahitabo kung ato jud na-encounter na himamat ang Ginoo. Nga sa iyang pag-encounter sa Ginoo, nakarealize siya nga makasasala siya, bisan pagbiha pa siya sa sabakan sa iyang inahan. Nga wajoy maayong butang nga naa kaniya. Nga makakita na to dinhi nga iya yung giila nga nothing siya, wa mo siya sa iyang letter, sa iyang isuwat diha sa book of Romans. So basahin niyo ang book of Romans kung wala pa mo nakabasa. O kining account o ang previous account makita nato nga ang tinuuray nga tao nga ma-save dili gyud lihok sa tao, lihok sa Ginoo. So wa gyud tay contribution nga kita nakaila sa Ginoo.
or niduot ta sa Ginoo. What type participation sa atong salvation? Makita nato din ni Paul. Makita nato din sa katong eunuch nga gisultihan ni Felipe. Kay una-una nato nga kitang tanan, kitang taon sa kalibutan kung nakailang mga edad ni Kristo Jesus, nidawat lang ta sa iyang grasya. Kay grasya biya wa nato trabahuin, nakadawat ra ka. Kung nakadawat sa ta sa iyang kaluoy, angay ta niyang ilansang sa cross apan siya ang nibayad hinuon para sa atong mga sala. Kay di gyud ta deserving, di gyud ta angayan nga maluwas. Ug labaw sa tanan, di ta angayan mahimong ambasador ug tigpamabak-bak sa Ginoo. Kay kitang tanan makasasala. Mao ni ang butang nga na-realize ni Saul. Nilabaw sa tanan nga nakaanggo siya nga ako din gisupak umayo, ako din gibangga umayo si Kristo Jesus pinaagi sa iyang pagpapriso sa mga katawhan nga at that time ang tawag sila nga the way, dili born again, the way. So you see, ang Ginoo magud ang mupili. Kinsay makailan niya? Dili na gipili ka nga nakaila ka sa Ginoo karon kay mas mayo ka, mas buutan ka. Like sa ako, ano ko medyo na unang nagborn sa among family. Kaya nakita na ko mas ako ang pinakangilingid o mas pinakaitong o sala kaysa tanan ng magsuon. Ako ang makahimo jud ka ng malita man akong manghod, sa ganyan akong magbuwang, malita kayo ni. Pero kung ako masuko, pwede man nakaputlan ko si mong lipo. Pwede ko mapatay, hilumot talang pagpatay. Na ako pirmi ana nga punto. Walang yun ni abot nga maanak ko kay hapit na sa kadaghang panahon. And the fact is na didunggab ko sa akong papa kay gisapot na ko niya nga sige siya balik-balik sa akong sa sulti nga wadyo ko niya pasayloa is just a great example nga I'm capable of doing the worst thing in the world. And I know I have done many great worst things already sa akong pagkatao. So manang piliun ka sa Ginoo, dili tungod kay mas maayo ka sa uban o deserving ka. Iyan ang ipakita din sa Ginoo nato nga siya ang Diyos nga muhatag og chance. Muhatag sa chance nato. Kitang tanan gitagag chance sa Ginoo. Nya ipakita pa gyud niya iyang gugmang walay kondisyon. Iyang ipakita ang iyang perfect na justice. Iyang ipakita ang iyang immeasurable dili ma-measure nga kaluoy, and most of all iyang ipakita kining tanan sa sakripisyo siya nga anak sa Kalbaryo, dili pa siya nga tumingon siya amahan pasayloa sila sa ilang mga sala. So ang Ginoo muhatag nato chance again and again and again aron madawat jud nato ang kinabuhing walay katapusan nga ato lamang madawat nga libre ra sab diha sa iyang anak na si Kristo Jesus. Manang si Jesus Christ mismo nisulti dinhi sa mga iyang apostoles niya, katong mga nagkuy-kuy niya ang 12 ka buok. In John 15 verse 6, nisulti siya, dili kamo ang nagpili kanako. Ako ang nagpili ug nagtudlo kaninyo aron kamo manglakaw ug mamunga ug bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo sa amahan, bisag unsay inyong pangayoon kaniya pinaagi sa iyang ngalan. Now, tanaw na to konteksto inyo sa prayer din niya, kung hatulikyan lang ko gamay. Makita na to din ang Ginoo gipili ka aron ka mulakaw, aron ka musangyaw. Manang di ta pwedeng maglingkod sa tuwa watay gibuhat at least man lang 1 hour in 1 week nga mo sibya kita, pinagi ka sa cellphone, pinagi sa messenger, whatever, Instagram, o ikaw ba mismo nilakaw ka, kay gigiyahan ka sa Ginoo nga these are the people nga imong istoryahan may tungod ka nako. Nga nakadyo tayo evangelistic time, mga kaigsuunan. Kung paminaw nimo, ipili ka sa Ginoo. Kung ikaw niingon nga born again ka, ipili ka aron ka mulakaw ug mamunga ug bunga nga mulungtad. So, kung ikaw naglakaw ka sa Ginoo, gihimo nimong priority ang business sa Ginoo nga mao ang business unsa pagluwas sa mga katawhan. Kita ra ang tigpababa, tigbalita ra ta. Okay? So, empleyado pa ta sa Ginoo. Why empleyado mo ko kibaw, nangualay sa ginag-recruit dahil Ginoo, gi-recruit na kasi ang harian, automatic ka empleyado kaniya. So, musugod kag sa dili imong kinabuhi is about sa pagsangyaw may tungod sa Ebanghelyo.
sa pagsultis makatawhan kung sa gibuhat sa Ginoo nimo, mao na ang dapat ug kanunayon nato nasa tungaw na kasing-kasing. Dili kay kamata nato magunsa kung asa kung itag kwarta o sa nang pagbayad ang kuan mao ni sa nang pagpalit ni mga butangan. Dili ka ma-occupy na ng mga butangan kundi ang imong anuhan na kasing-kasing okupado sa mga butang sa Dios o diba sa kan kinsa man ang kalag na kuron akong ibon Lord. Ako si biyaan. Mudawa siya dinara na niya. Ano bitaw mo ligyan insurance? Diba, nagsige na nagganap. Nanaw na sa silang pamilya, sa iyong mga friends, ang tunabos sa mga distant friends, sa mga college mga kaila, high school, at sa elementary, may mo pa, sa preschool pa niya. Yan ang katuwa ang tuon. Yan, ato niya tagsa-tagsa, baligyan sa insurance. Mupalit og dili, di niya problema. Kung makapalit, maka-close deal siya, good. Kung dili, pero pawarta mo na, kita na kay insurance nga libre nga ihatag sa tao. Kaya daghang magkatawhan karon daghan ang mga maminaw mo sa balita, daghang kay mga tao karon depressed. Kanang maghiko. Kaya naman para niya ang kinabuhi mo nahigot man sila. Nila kalakaw, wala sila kwarta, wala sila trabaho. And do we care about these people? Ang mga psychologists karon sa Manila ni tag-thousands ang maabot nila. Di na sa kibaw sa paghadod. Pero ako sige ko ganyan. Kasi ganang pa-counsel. O, dyan, maduol para mangayo counsel. Bisa na lang ngayon nga, sa mga paminawan mo, sa mga bride ka na pastora, o sa mga bambu ang bakas. Pero sa may paminawan mo, invest ba ko ganani, magbuhat ko ganyan ana, mudyan ko ani, mauni, sa paminawan mo. Ngayon ako sa imong opinion. Pero ako naman gihapon ang last o pili, di ba? Kung ka na lang yung dapitan, nobody wants to really talk about sakto ba yung gibuhat o wala. Because believe pa yun kaayo ang matag-usa nato na I am in control sa akong kinabuhi. Muna kung minana atong pangunaw na ay in control sa akong kinabuhi, muna yun nga, wa gyud ta kasabot, nagiluwas na ta sa Ginoo ug siya ang dunay control sa atong kinabuhi. Mananingong si Kristo Jesus, busa ihatag nako, ihatag sa Amahan, usay pangayoon ninyo. Remember this, when we pray, paihatag sa Amahan kung in line na ang imong gipanguhat o ang imong kinabuhi na nagyud sa tiliwala sa iyang perfect o higpit nga kamubuton. So, number 1, kamubuton sa Ginoo, the Great Commission, maglakot ang sulti, usipya. May tungkol sa Ginoo, atos ng Bible studyhan, basahan sa Bible ba? Makakulan kayo silang magbasa sa Bible, sa kuyuta, magbasa ka sa Bible, para lang dito ka makibaw nga dunay tinuod nga Diyos. Mo effort magudta, muhimo gyud ta ang mga lakang, mudugo gyud ta aron ang kanang tawhan ang makaila sa Ginoo. So that's the only time ang atong prayers. Naapila na sa Lord, lakaw ko Lord ba yun? Ito, may kwarta din. Saan mo nilang ko? Nabisi naman kung wala Ginoo ay problema, tagati ka. Ang atong gusto nahon, then mo ang puta tagay ko aning Ginoo, man ka naglakaw para nako. Di man ang imong business, mang business, di man akong business. So panalanginan tamang ka, pagkauwa man ka, nga nagsige ka ingon, Kristohanon ka, wa man yung ganisibya ang itungod ka nako. Manang may sunan, balikon na ginato. Dili daw ang atong Ginoo. Gamahanan siya, nani ang tanan. Manang si Pablo, iyang giklaro ni siya sa Romans chapter 9, nga ang Ginoo alone dunay sovereign choice kinsa iyang luwason. Ang Ginoo lang ang dunay sovereign choice, pa siya lang ang dunay gamhanan o siya lang yun ang makabuot sa mga kita. Itagaan niya kabuot na mupili niya o dili ba? Di ba? Kaya Ginoo sige biyag pangulitaw, sige biyag pagmamay ang Ginoo nato, sige lang tagdili-bulingin niya. Nya gamay nga problema biyahe na itong Ginoo nga rida sa atong gusto. Manang si Pablo o si Saul at that time, Paul na siya pagsuwat niya aning Ephesians. Gisulti siya sa Ephesians chapter 2, verse 8 and 9. Gisulti siya nga pinaagi sa pagtuo naon sa ta naluwas kamo. Nganong naluwas ta? Tungod sa grasya sa Dios. Unya, kinsa man ning buhat? Dili kini inyong buhat, kundi gasa sa Dios. Busa,
walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Bang, there you are, very clear kaayo na nga dili atong paningkamot manang kita ka panghambog, kita mulugtan sa uban nga wala pa makaila sa Ginoo, nga naman na siya mawala man etc. kaya panatila sa Ginoo. Pero sa akong gingon, wala nagpasabot nga dili ta mo sangyaw sa Ginoo sa ebanghelyo ngadto sa uban. Ug labaw sa tanan dili na to puyan. May kitang uyaw-uyaw pero ang atong kinabuhi so pahit dili sad pwede. Kay hinumdumi ang Ginoo nagpakamatay sa tanang tao sa kalibutan pero pipila lang gayud ang mudawat kaniya sa iyang anak nga si Kristo Jesus nga maoy bugtong pamaagi sa kaluwasan. Ug katong iyang gi-appoint gipili na niya sa kaluwasan, kinahanglan na sa sila makadungog sa ebanghelyo. Aron sa panahon nga sila hagpato na sa Ginoo, then iyang makabig siya ngadto sa iyang kaugalingon ug sa iyang gingharian. Mao ni ang nahitabo ni Saul. Nakadungog siya for sure. Kay dito biya siya. Sige yaw si Stephen. Okay? Grabe kitong litanya ni Stephen. Remember si Stephen, tigra, tigtrapo, tiglimpyo, tigluto, tigpangumpra, tighatag o mga pagkaon sa mga Kristohano nga daghan kay pobre na nga ni tapok, yawa sila yung mga makaon. Ordinaryo siya nga tao, dili siya maalamon nga parehan ni Saul. Kasi si Saul dito na sa igwali si Stephen, galagot sila sa iyang gitudlo, sa ilang gibuhat, gihukas nila ilang outer garment, ibutang nila sa tiil diya, ilang sa kisani sa Saul. Si Saul darag yun, wala siya matandog sa iyang nadungog ikan ni Stephen. Muna yung gano'n, tapling mga tao na ko diya, ako ni Wimaman, ani, gahit kinig po ng tawanan. Okay? So, remember mo sa akong i-share na mayon ko nga kahit sa Diyod kay ko nga mismo ang Ginoo gi-ultimatuman ko na siya mismo nagkukilang pero ang Ginoo di pa yun mo daw kilang pa din kay realize siya kahugaw sa iyang kasa sa iyang mga sala nga gipangbuhat niya human na wag ta tiil sa nag-share nako. Ya ko nakita na nagtupang at ako kayo. Hindi ko sa pamay imong paminawon daghan na kay kag nadungog di ka mo doon nako one adyo kay chance. So naag gihapoy say patience ang Ginoo punay utlanan sa iyang pagpaabot sa diha magsige siya gabot sige siya padayag kinsa siya. Amo na ko for 1 year something plus I know in my heart I was standing on the wrong ground. I was holding on to the false faith. Kung nakibatok dyan ko ha, remember, das nakibatok ko, walang kay gusultihan ko sa Amerikano, yung medyo wapod, basag siya, pero medyo meron siya, yan naman binaw na lang ko. No, ako dyan siyang gi-insulto left and right. Na pero di siya balik magyapon. Okay? So mawani nga makita na to din hinga. That time, kaning tawhana, si Paul, nihatag og permiso nga mapatay yun si Stephen. Pari siya ha. So para nako, di lang to first time na nakadungog si Saul. Pero loyal lang yun kay siya sa reliyon. Ngawa siya magtandog sa mga gipamuhat o sa nahitabo sa follower ni Jesus Christ. Na iya pa ganing ipangpriso hinoon ang mga nibiyak sa ilang reliyon. So si Jesus Christ ni ingon yun, ako yun i-stop si Saul kung ako ni siya ituyo kung maayo nga ako na ni siya mahimong tao ni nako, di na siya mahimong instrumento sa kalibutan o ni Satanas. Kundi ako o sa akong mga katuyuan. Ano makita nato din sa verse 6 nga ni-surrender si Pablo sa iyang kabubuton nga to sa Ginoo by asking sa iyang unsay imong gustong buhaton ako. Kaya kung gahay pa kayo siya nga, Jesus Christ ka, intellectual kaya siya. Nagdibati ba ang tato siya? Pero wala, i-surrender siya diha-diha dayon. The Lord told him, padayon nga to sa Damascus, Pablo. O instruksyonan ka nga to sa pay imong buhaton. Maura tigitulo sa Ginoo. But naay mga butang nga nakitabo sa iyang pagdawat atong instruction o sa iyang pagpadung sa Damascus.
Nangarito sa point D. Kitistingan ang iyang pagtuo sa iyang obedience sa predicament niya. Number 1 predicament niya, ang iyang mangkuyo, dili man makakonform niya na nakadungog sad sila sa gisulti atong kinsa to siyang tawhana to. Okay? Kaya tanaw na to, basahan na to, verse 7. Ang mga tao nga kauban ni Saulo nang huno nga wala makatingog. So na-frozen, possible na frozen sila. O nangatumba ba sila o pa sa kabarog. Dadungog nila ang tingog, apan wala sila tao nga nakita. So obvious kay ang teksto, nga na-shock sab sila, nga naamang sad sila. So ang ubang Bible commentaries nag-ingon nga naka-experience sila dako kay nga kahayag, nga nakadungog sila, nga nahimo silang bungol o amang. Okay? Whether nakadungog sila sa conversation o wala, di nakakakitaan na kaya may gisulti niya ang teksto. However, ang ubang Bible scholars na ingon nga most likely nakadungog sila og sound, pero dili sila maka-determine kung unsa to nga sound. Naman na nagdunong, murang na nagsulti, di ba? Mag-usay, mag-anak ka nga, murang man na nagsulti. Gapon bitaw sa meron kutos balay ko. Pero naman na yung sound doon. Kadungog ka siya. Waman mami. Kunaligi. Okay? Pero di ko ka-determine unsa ko siya. Kung murang basta na yung sound. Mauni possible. Yeah, usa sa ni si Jesus Christ in John 12:28-29. Wala niya ang teksto. Sa dang istorya ang amahan nito sa anak. Ang mga tao nga napalibot kanila, niya, nakadungog nga dunay gisulti. Pero para nila, mura matugdugdug. Padahunog lang. So, usa nis mga butang mag-share, gihapon ko no, makarelate mga ko ng experiences ni sa usan. Kibaw ko ipasirado na sa Ginoo akong gym. Yeah, that was my only source of living. Although, struggle lang akong gym. Mag 4 years na, murag hinay. Daghang manood pero ang karabang gasto bayan nimo etc. Wa na gyud kana break even na gyud permi. Kung naghabon ko kung nimo na di pesos ra may ako makuha sa at the end of the month. Bata pa nagsay sa buntag, nalimpyo pa ka etc. Nag-prepare pa ko ni ana. And then kibaw ko nga sa dadan niya, wa ko kibaw kanus sabi ko Lord, pero andan sulti ko kanus So ang manitabo gauwan. Yeah, nga po mga women's team sa USJR at that time, dito ako nagtagtagang free weight training. Niuwan man yung buto man, so daghan kay tubig, so ma-rusting sa ng mga galamiton. So please paliw ko girls, atong inanawag kuan para mabili mo taas ang tubig. So busy kami, nana. Naman dito ko kayo May 4. Ano ba? May 4. Di ko kibaw ko nga, wala akong mga players, di ba yung nagatupad may? Tingnan ko, doon na ninyo ninyo May 4? Wow, coach, ito may 4. Dahil nga, basig na mo, pero kanang nitry lang dyan ko, ka na bang ngay confirmation na ako na dyan ito nagadungog, buat ko nagadungog. Wow, coach, wag yun sila. Hindi ako sa dito. Lord, ikaw dito, Lord, nakuha sa tingog na doon. Pero it was not the first time na nakadungog sa tingog sa Ginoo. May 4 din pa sila. Mga duha na lang nakabuwal nun sa ako na ako akong gym. Sa ako nakapagsiraa, sa nakapamutan ng daghan makain ng gamita. But that's God. Was ka nakadungog. Kani sa case ni Saul nakadungog sila. Pero sa tayo ng istorya, kasi ilang mata, dis ka kadungog, dis ka kasulti. Grabe ang kasyak sa ilang kaugalingon, sa ilang na himaman. So kung ikaw ako na sa anong situation, sa may buhaton tanin mo, posibleng mangutana sa itong kauban, no? Nakadungog mo sa akong nadungog, nakakita mo sa akong nakita. Di ba? Natural na nato ng murag mga itag confirmation. And we learn, what we give you sila, nahatag nga confirmation. Bisa naman lang, kay taging, binitaging silang tanan. So, predicament number 2 is mo pag yun verse 8. Bibangon si Saulo, o gibuka niya ang mata. Buka. Di mo play mata. Dili na siya makakita. Busa, ilan siya giagam o gidala nga to sa Damasco. So, makita ni mo din ang mga obstacles, ang mga
kalisdanan nga iyang agian aron siya mo obey sa gingon sa Ginoo nga padayon sa syudad sa Damascus kay ngadto dunay instruction akong ihatag nimo. Kay para nako siya gi-instructan apan ano mo ko'y matawag nimo ko kakita mausab na unta ang kasing-kasing ni Pablo, di ba? Mga mag saan ka Lord eh? Sa mga momento, magagaghap lang dyan ko, magpagag lang dyan ko sa ako mga kaubanan dun eh. Masuko siya niya. Usually, we find ourselves na kung subuta sa ginuganatag, hapsay dyan ang mga hitabo. Gananta kung mabor na ginta, nindot na dyan atong kinabuhi. Pwede mo muna mao. Tistingan magdita sa Ginoo kung asa kutob ang atong pagpailaw, pagkigugma o kahadlok diya niya. Di ba? Ito kita tanan, talaga natin hinag-aki, medyo eskwela. Anong subyot ang eskwelahan? Isang di pa ta ready sa atong homework assignment. Kay mas kuyawan man ta, mas kasabaan man ta. Wala nga, ito ka din na niya, wakay assignment. Ay, may assignment! So, bagas may sakay, man naman. Kaya dugay-dugay ni mo pinakakadlaw, dugay ganito nga, posible pa dyan nga, mga sabay yung maestra, mga sabang principal, mga sabay mga magpapa, napakasilulag-silulo, napang-iyaan, nagagay mga saba, para din ha, maestra naman. So, yun mo na lang, tunlon. Isugay na niya na. But when it comes to God, hello, iluran kayo ta? Inanap pa ta? I hope na. I hope dili. Kasi dihang tinuray dyan na itong nahimamat ang kaanindot sa Ginoo sa iyang gumaw sa pasaylo niya tao dyan ka nga po yung kano magkuskuso ko mangkuwi na mangkuwi ika panghambong niya in the first place kisagot tao ko yung iwason kisagot ko iris niya tanan akong mga sala niya na ako'y gingharian sa langit mag-uban ko niya sa gingharian niya sa iyang langit maghari ko ba kaniya mga butang ni Leksunan ay namakaingon ko ayaw ilabay so kay grabe kayo nagihatag sa Ginoo mo. So di, wag di tayo katungod nga magluluod. Okay, mo talingkod dayon, suko-suko dayon. Makita na to din nga si Pablo, wag gyud siya ni usab sa iyang kinaiya ngadto sa Ginoo. Wa siya mo question sa Ginoo, no, subo ko nimo Ginoo, himapat na ako imong kong gibutan, unsa magaway, kay klaro oy, buwag ta oy. Di ba ata man dayon ang ato mga human response. So makita na to din nga doon na yung tinuod na transformation, na yung tinuod na kausaban, na yung tinuod na pag-encounter, na yung tinuod pag-angko ni Pablo, nga wag yun siya djamo, wag yun siya atubang, bisa pag-nunuro siya sa Ginoo, bisa pag-yakan siya, tumba sa Ginoo, para niya, it's okay, Lord. Kay bisang gamay sa imong kaluoy, di ko ang ngayon. Kay bisang gamay sa imong pasaylo, di ko ang ngayon. Diba? Kung nakakita jud kang wa jud ka, di ba mo sa makakita gani muluhod maganitang tao, nagagay mga tao muluhod tao eh. Kanang lisod kay ilang sitwasyon, di ba? But when it comes to God, kita mo barog ang Ginoo atong paludhon. Usbo nato na dili na insakto. Sumo na nga bisa pagdunay mga doubts sa iyang kasing-kasing nakadungog ba yun siya insakto sa iyang mga dadungog. Bisan pa sa mga iyang mga utok niya daghan kay mga questions nga nanggawas. But still, resulta na nga nagpadayon si Pablo. Muna sa point number 2. So, 3 days in oblivion. Sulod sa tulong kaadlaw, dili siya makakita ug nining panahon na wala siya mukha o minom. Wala siya mukha o minom kanang luod. I don't think so. Kaya makita niya na to next Sunday niya come again. Next Sunday. Kaya remember ako yung intellectual na tao si Saul, guided by logic siya. Sa mga logic ka ng reasoning ba, conducted or di-assess mo according sa strict principles of validity ng mao ni 1, 2, 3 nang hitabo. Okay? So, mao yun ni ang posible nga resulta. Amen? Kami yung 1, sa isunod sa 1, 2, sa isunod sa 2, 3. Di yun ang pwede nga 1 to 20, 30, 40, 50. Di ka mo, na kaya naman ang 1, 2, 3, naaman ang logic. Nunay mga series of events na makakonclude ka, sakto ba ni o dili? Sayop ba ni or dibuang lang ko? Okay, inaanak si Paul. Yan, ito usad ko nga,
gitry jud niya o understand unsay nahitabo niya. Ikaw sa nga ito, sige jud kay balik-balik no, sige jud nahitabo ato, tinuod ba gyud ka no? Si Jesus ba gyud ka ato kung himamat, grabe kay nga kahaya nga natumba ko nahambong og gikan sa akong kabayo. Nga nawagtangan siya og desire to eat and to drink. Wa na sa iyang kasing-kasing ang mukha, winong kay murag full kay ang iyang hunahuna, or possible full kay siya of the presence of God. Just like me, Moses, 40 days and nights, no eat, no drink. 40 days. Ninaog, nangasaba sa mga nagsibasibag mga Diyos sa iyang mga kaubanan, nisakag balik another 40 days and 40 nights. Yan, pag naog niya, Diyosing ni Kao, tumayo, ni hab-hab, sa kabaka si Moses kay balik ko sa Princess Ginoo, wala sa pagkawan ni. I don't think so. So, man ang makainong ta in the life of Moses, in the presence of God, pwede dyan ka, di ka mukaon, o di ka mo inom. Ang atong murbag, ang presence of God mo is life. Di ba? He is life. Siya ang hatag na ito kinabuhi. Do you agree? So, bisa kasi salbahis buhi ta. Pero kung naadyo ka, napilit ka ni usa ka sa Ginoo, you will forget it. And I can tell you another story on that. Ungo, tsukog dagat. Ano, tsukog mga isla sa una. Mga turuturo sa isla, bakop ka na sa una. Dito ko, Pandano, dito sa Canada, Pandano. Ni dahil ako ato said dito wag akong family to nga tubig Pandanon basta ako nagsigir ko ana basta na naging dagat wala jud ko hawas ana dili jud ko mukaon di jud ko inom kay ma-engross kay ko sa everything akong makita sa ilaw sa dagat kay daghan jud kay nindot kay ba beach pa kay sa una so sige ko gana buntag pa to ganana na jud ko kay malako ra man nimo yan pwede sa float ka isa ni kanang bitang ma-enchanted kay ka ma-amaze kay ka unya ni ana ko pag ana na nako wala ang adlaw punta pa to ni ana naman karina so hapon na wak ko tunga for many hours I forgot nga di ko makaginhawa sa dagat. Pero tungod kay amazed kay ko na usa ko sa dagat nga wala ko tunga-tunga. That was one and last time experience I experienced it. Na-lost ko sa akong consciousness. Nga tao ko, kailan ko, namudahin ako. Nawagtang ko. So, kani Ginoo ko ni. Kana expression na ni sa iyang beauty. Ang dagat, kung sa ilaw din ha. Kana himamat ni mga Ginoo. Yeah, grabe kayo itong experience ni Saul. I believe it's also one of the possible reason na murag stand pa din siya ba, murag still murag naapa niya ang si Kristo Jesus, nag-istorya pa sila. And it's possible, nag-istorya pa gyapon si Jesus Christ niya. Or the presence of God, wa na siya mag-istorya, pero ang presence of God was so strong na di siya nag-desire ang iyang lawas, wa man desire anything. Muna pwede yun di mo desire food. Pwede kita mo din ma-desire anything labos na ng sala. Sala. Kung si Kristo lang yun ang atong tutukan, ug mangayo kita kanunay niya, Ginoo uban ni Diyos ko, kay kung di ka mag-uban ako, simang-simang lagi ko. Pakasala Diyos ko. Di ko ganang malayo nimo. So, the other possible view ani is na si Saul was ano bang ang iya kadako sa iyang sala bang parang niya sa kauwaw niya kita kay niya nga nag-uul kay siya sa iyang di ba ka na bitang makakita dito kang grabe kay imong sala kasi nga magkakilak I experienced that sige na hilak sige bilak Lord kibaw ko pasaylo na ko sa Ginoo that very moment ay nga pangay ko pasaylo pero ka na bitang how I hurt God sa akong gibuhat how I hurt people, kay mapituhan dyan ang tao sa ubang mga tauhan tungkol sa atong mga sala. Ang grief, magkahimong sa neto kung mag-ulta, di taganan mo kao. Correct? Di taganahan mo, inom. Or possible sa niya nga, intentionally na-fasting din siya, nag-prayer siya. Kaya nga, pag siya guidance sa Ginoo, unsa man ni Lord, saan ako pagsunod ni mo, unsa instruction ni mo, unsa man buhat ako, buta naman ko. So possible yun yung mixture ni of all these possibilities. Amen?
So, pero kung sa pay reason niya na, the Lord allow him nga inana ang iyang kondisyon for 3 days. Para tingali mo as mo evaluate pa sa iyang kalag, para tingali mo hinusod yun siya may sa iyang mga sala, labi na sa iyang gibuhat, sa iyang pagsupak o pagluto o pagpatay sa makatawhan na nisunod ni Jesus Christ. So in summary, makisunan, si Saul gituluan sa Ginoo nga mo adto sa Damascus for further instruction. But tunay mga iyang gisaguba nga mga problema. Aron ta siya sayon ra unta niya ang pagsunod. Kay una niyang problema ang iyang mga kauban na amang nabungol, di makatabang, di makasulti niya. Ya nabuta pa gid siya. Alone pa gid siya for 3 days. Wa ni kaon. So kani mga experience possible ni nga makaapekto niya sa di na ko ni mo Lord, bahala na kadiha. Or, nagayon niya nga, Ginoo, bisag pag-usawan ka naman sa patsyon ko mo 100 times, bisag pagbabutawan ko ni mo handbong sa kabayo 100 times, nga magbukab, mga bungkag na kong mga bukog, di na di ko mubiya ni mo. It's one way or the other, mga God. Kaya if we value Christ more than sa atong kaugalingon, bisag pag-unsang problemahan mo, dangat na to, di ka mubiya sa Ginoo. Kaya nasayod ka sa mga problema, gitrain ka sa Ginoo aron mas musalig ba ka niya o mas musalig ba ka sa imong kaugalingon. Kaysa pagsalig nato diha niya nga dita mo salig sa atong kaugalingon nga kibawa kita sa matag problema, dali siya solusyon nga makaabli niya sa mata. Wow. Dali siya solusyon nga gipagsagpa kay mga kuyog. Dito siya kasagpa kasi mismo daw siya ka-realize puntaday siya. So, sa man ang iyang ibot, surrender. Surrender lang siya sa Ginoo. Ginoo, I surrender all. I surrender all. All to Thee, my blessed Savior, I surrender all. It's surrendering. Mo yun na liyapi sa kinabuhi nga sagana. So, para na po, si Paul was tested by the Lord sa mga predicaments na iyang nasugatan. So, next Sunday, makita ni nga si Saul dahil nagpadayon sa pagsalig sa Ginoo, huwag din siya mo surrender bisan sa kalisdanan. So, stay tuned. Balik mong paminaw next Sunday. Balik mong ari next Sunday. But let us say, ikaw na si Pablo. Mukupot ka itong extraordinary experience ni mo. Nga nidaspagan ka o grabe kahayan. Ya, ni-submit na yung kaniya nga siya ang Ginoo, nabuta na may ka. Uwa pa ito'y talang nga makaingon ni mo nga, it's okay. Why Christian dito? Gamingon niya, oy Saul, kibaw ko plano sa Ginoo na, it's okay, barog lang. Aga ko tayo pa daw sa Damascus ang mga kuya na puro biya nga mga zombie. Okay? So allow me to ask, as mga kapatid, the following things. O please, tubagan ng mga butanga, ako nang ipadistribute ninyo ang mga papel. Ano ni pagtabang ninyo sa inyong paglakaw sa Ginoo? Please be honest. Ayaw mo kahadlok, di mo man makibaw lang kung saan mo because my heart always is aching, crying, praying, pleading before the Lord. Manubo, bilunta ang matagusan natin. Kaya ang atong mga panahon kaya tubang, kinahanglan o kusgan na Kristohanon. Kung di na may mong kusgan, manang ganang patudloan mo saan yung paglift sa mga obstacles, training, mura na siya weight training. So, ang atong dinhi is, naka-encounter ba ka sa Ginoo? Nakimaman ba ka sa Ginoo? O yung mo bang isurrender ang imong kinabuhi, balik na sa Ginoo? So, na yung mga questions diya, magsunan. So, mo-close lang ko. Answer palihog ninyo. Kanang mga questions. Nakasinati ka ba sa Ginoo sa dihang isurrender mo imong kinabuhi nga to kaniya? Oo, wala. Kaduhang question, nakapadayon ka ba o sinati siyang presensya diha sa Sunday Fellowship o sa imong personal devotion time? O diha ba sa prayer meeting?
Kung atan magani ka o prayer meeting, asa mang dapita, ay muna sinati ang Ginoo. Question number 3. Dabay panahon nga Ginoo nagsugo kanimo ug usa ka bulaton apan dahay mga babag, imo ba kining gisunod? Unsa man kadto? Kung wala kang mosunod nga naman. So iswat lang din na sa blank spaces hangtod sa likod ug tapuson nato ang atong pagtuon ni ining adlaw. Gusto po ta ug atong pakalamatan ng Ginoo, mabuti salamat kay Ginoong Dios sa andot nga istorya sa imong pakigrelasyon ni Saul. Sugod pa lang nina mo pagpaklik sa iyang testimony o Ginoo. Amahan na namuyo kami nga ang mga testimonyo nga naosab kanamo amo ginuntang mapasa, mapadangat, mahatod, ma-share nato sa uban ng mga members of the family, friends, relatives, nga sila Ginoo makakita nga posible gyud ay nga ang Ginoo muhimamat sa matag usa ka tawo ug nga mausab ang usa ka tawo sa kamayaan sa imong ngalan. So Father, tabangi ang imong mga kaanakan sa pagsulat o pagtubag ng inyong mga butanga karon. Nag-ampo ako nga there be honesty sa ilang kasing-kasing bigla ikauwaw kung mapuruman mga dili negative man ang ilang mga i-answer. So Father, we thank you. We give you praise and glory sa tanan imong gihatod, yung mga pagpasalamat ug mga pagtudlo dinhi kanamo Ginoo, pagbadlong dinhi kanamo Lord. Salamat kay ni anak Ginoo. Salamat kay Lord. Kining tanan pinagi ni Kristo Jesus. Amen ug amen. So next week, listen again sa another mensahe sa Ginoo para sa imong spiritual blessing. May mo kang strong and healthy. Invite your family o imong friends na mo listen sad aron sila makadawat sad sa mga strengthening na blessing sa Ginoo. Kay after all, sa kinabuhi, dili mahitungod nato kung dili mahitungod sa Ginoo. So share and like this message page sa among FB, The Door of Hope Cebu. Salamatan og dayon sa nako Ginoo sa tanang tabang ang nadawat gikan sa mga kaigsuonan. Dalaygon ang Diyos, grace and peace of Christ be yours. Amen. God bless you. As we drink this cup, we worship you. As we eat this bread, we honor you. And we offer you our lives as you have offered yours for us. We remember all you've done for us. We remember your covenant with us. We remember and worship you, oh Lord. As we drink this cup, we worship you. As we eat this bread, Lord, we honor you. And we offer you our lives as you have offered yours for us. We remember all you've done